Mikumpirmar ang kanhi mayor sa syudad sa Cebu, Tomas Osmeña, nga modagan siya isip Bise Mayor sa umaabot nga local election sa tuig 2025. Kun modagan isip mayor ang kasamtangan nga konsihal nga si Nestor Archival. Matud pa niya nga kuwang ang mga kandidato nga kapilian sa mga Sugbuanon. Kuwang lagi. Mangita taog lain, di ba? Mangita taog lain. Si Archival. Kuwang yun. We deserve more than that, oy. Dugang ni Osmeña nga dili babag ang kahimtang sa iyang panglawas sa iyang pagdagan. Sanglit nakita niya nga kinahanglan na gyud mailisan sa pwesto si Mayor Mike Rama. I'm so ashamed that we have a city like this. I think the best bet for now, under the circumstances, and especially someone who I've seen work, proven man, tried and tested, it's Nestor Archival. He runs, I will run. That's how far I'm willing to go. He's not running, I don't care. Sa habig ni Archival, 18 na katuig nga nagserbisyo sa publiko, nagduha-duha pa sa pagdagan tungod sa kakuwang sa pinansyal nga aspeto, ilabi na sa panahon na unya sa pagpangampanya. I'm willing to do whatever task na may hatag kung mapili, but how to be in that position, kinahanglan manggugag resources, di ba? I have the backing of the group, and of course, nalipay ko na, but there are some additional resources nga imong kinahanglan, which is, well, of course, the financial aspect. Usasab sa plano sa Archival Osmeña tandem nga mas tagaan og pagtagad ang mga kabatan-unan sa dakbayan sa Sugbo. Gani gibutyag ni Archival ang kalahian niya ikumpara sa ubang mga kandidato nga managan isip mayor. Different because I'm not receiving actually my salary. I have about 125,000 per month. I did not receive it. Actually, ako nang gihatag sa scholarship. So I have scholarship all over the city, and then that's it. I give it to them sa mga scholars. Plano nga representante sa Kongreso sa South District si Mary Ann de los Santos, apan wala pa sila'y final lineup alang sa mga city councilors. Wala pa may formal nga pagkumpirmar ang ubang mo kandidato sa dakbayan, mipadayag sab si Archival nga posibleng ligon ang iyang mga makaatbang. I know I will probably fail. Looking at that, because considering na ang akong opponent si Vice Mayor, look, I mean, my opponent is already the Vice Mayor. Do you think I will win? Kini si Queenie Joligon alang sa My TV, Cebu.